Nagkasabot ang Metro Dumaguete College ug ZhenZhou Railway Vocational and Technical College sa China sa paggama og Joint Education Program alang sa ilang mga tinun-an. Nahimo kini human mapermahan sa duha ka tunghaan ang usa ka Memorandum of Understanding. Gipirmahan ni MDC President Dr. Delma Manila ang iyang kopya sa MOU dinhi sa Pilipinas, samtang dito sa China gipirmahan sa presidente sa ZZRVTC ang iyang kopya sa MOU nga gipakita pinaagi sa Zoom. The project is all about enhancement of our diploma in software engineering technology. The Chinese school will have additional subjects for our diploma. The Chinese language, introduction to railway engineering, introduction to railway communication. This will not entail additional cost sa part sa college. Apil pod sa gikasabutan sa MDC o ZZRVTC ang paggama og railway technical course, pagpahigayon og academic and cultural exchanges og oportunidad na maka-OJT ang mga tinun-an sa MDC sa China. Gisuportahan sa TESDA ang maong kalambigitan. TESDA would be acquiring reports in view of the monitoring policy to ensure what had been agreed in this partnership would be adhered to in view of what competencies are covered. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan.